Yeah man, under the pressure. Relax lang boss. Reggae flow na put. Yeah, reggae melody. Padulong nagpaliw, ako'y klarong regalo. Oh yeah. Naglibog Japon ng totkaro nun sa maning plano. Nakahuna-una brief kay buslot man tong amigo. Buslot youth boss. Pero basin masuko ako na lang ning ipatago. Hi get ya man. Ay Christmas drama na sa ay tago-tago sa gilabad. Slide left, slide right. Ay December na bitaw, gipaninglan ko ni Faith kong lakaw. Ninja Mumbai. Rest, Christmas party, apit na nipis ka. Ayaw akong kwarta, murag cellphone nga lobat. Di ka abot, tugtunga sa rafle draw ng urok ko. Unsaya nga ihatag na nayamigog brief baslot. Murag elienda pangawas. Pwede ni na ko ihatag ako naglibog. Basig mo riyak siya bay murag ipakaulawan ko ni mogog. Nga napatong akong kailangan kong gisaaran sa ona. December mo hatag kuno ang boton say nahitabo sa iyaha. Karon December na sige chat sige ring. Murag LBC nga mangitag electric nga missing. Ako kay ni vanish. Murag magic sa stage kay hadlok ko sa tingog niya nga murag collect karo. Padulong nagpatiw ako'y klarong regalo. Regalo baby. Naglibog Japon hangtod karon nun sa maning plano. Nakahuna-una brief kay buslot man tong amigo. Buslot reggae. Pero basin masuko ako na lang ning ipatago. Tago boss. Ay Christmas drama na sa ay tago-tago sa gilabad. Ay December na bitaw, gipaninglan ko ni Freddy kong lakaw. Pag New Year boss sabot ni mga ligo tagdagat ha. Pero deep inside ako gusto jud ko swimming pool ba. Limpyo tubig kaya kaayo walay baho. Dili sa magdagat na mo nga murag chocolate nga brown kaayo. Pag-abot na mos bye-bye grabe ang hangin. Murag electric fan nga na ay attitude. Gustong manglingin ng barkada sige gingon. Okay rani bro pero way usana mo gahuna-unag mulang moy dito maotong ending. Naligo rami sa banyo sa balay sa among amigo. Nagrengew hilak-hilak show. Nag-shampoo misamtang nag-beatbox. Ugyaw-yaw low budget video clip pero proud gihapon bitaw. Pagkaugma boss ako na pudang gi-pressure. Kay ingon sila bay ikaw ho sa next adventure. Wala ko'y idea murag teacher nga walay lesson plan. Ako right to back basta reggae lang tatanaan. Nya ingon akong barkada bay magdala ka snacks. Ha ako kay sige smile pero sulod ko ng Europa. Kay wala ko'y budget murag student nga way baon. Mautong nagdala ko skyflex ugusa ka stick nga chicharon. Pagabot sa venue akong snacks gi-display. Ning hilom sila tanan murag nag moment of prayer. Pero okay ra katawan ra gihapon among tropa. Reggae way of life bisak pobre lingaw basta kompleto ta. Regalo nga brief dagat na walay dagat. Utang nga December ako nga sige dagat. Run boss run para nga plano kayo pero way tinuod buhat. Ingon sila beach trip pero endin siya rami naligo walay ahad. Holiday season walay klaro pero linggaw gihapon bisan way ayo. Basta barkada kompleto di mi mabitin. Reggae life boss chill lang keep smiling. Padulong nagpadiw ako'y klarong regalo. Oh yeah. Naglibog Japon ang karon nun sa maning plano. Nakahuna-una brief kay buslot man tong amigo. Buslot forever. Pero basin masuko ako na lang ning ipatago. Ay holiday walay klaro. Ay ipaninglan ko gabi pa to. Ay barkada puro plano pero ending sa siyara migligo. Yeah man, Christmas reggae, Buslot Brief Nation, Tago-Tago Association, Reggae friends walay limitation. One love boss. Yeah, boss. Ta-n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 a. Pasingot ka man pero katawag ihapon ay wa mo ilingaw. Pagdanaw na ko sa kalendaryo
Apit na maurot ang adlaw, walay kauswagan akong goals, pero sige lang kay buhi pa ko ron boss. Gingon ko last year mag-diet ko, karon niwang akong pita kadili ang lawas na ko. Nagplano ko purgar kada buntag, pero murag alam ragyut permi ang busy ug trabaho. Yeren na boss, magparty ta gamay, bahalag ka boy kay trabaho, ta pirmi way papahuway. Taon-taon nagsaad ko nga mausap ko next year, pero tanawara murag copy paste lang gihapon dire. Mga amigo nagtigom na sa dug regalo, pero ang sulot kay kitchen ra, pero special kay from the heart kuno. Office party daghan rafle pero wadyuy daog, pero ako ray nakauwi ug sobrang spaghetti sa styro box. Kita nga mag-imbitar ug noche buena, pero inig abot nimo ikaw pa'y magdalag pang kusina. Yeren na boss, magsinggit ta dayon, bahalag way bonus kay naragi hapon tay kaon. Taon-taon ko promise magbag-o ko next year, pero murag extension lang sa karaang try again nga cheer. Naglista ko resolutions pero mura ra wishlist. Save mo na pero piling ko madani sa bayo intik ang nga milk tea at twist. Giingnan ko akong kako galing o nga magstop kog laag, pero pagkahuman sa treated mon kay kalit man kog nay. Nur katong ni promise kog no more toxic people, pero ako gihapon kili kay sa post sa akong ex. Ambot na ni bata sana uy unbelievable. Yay yay yay, bahalag na unsa ang tuig, basta magpadayon ta. Ang importante nagkatawa ta tanan, watay kontra. Kung walay improvement ayaw ka balak ka boss, kay next year na sa dugbasin makalusot na ta sa cross. Yeren na boss, mag-relax ta karon, iyang po nga sunod tuig maayo na tanan dire sa atong hapon. Ug kung dili gani mahitabo, ayaw lang kalain, kayang life murag reggae, chill lang bisan unsay kalain. Yeah! Yeah, boss! Happy New Year! Na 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 na, para tayong sa kinabuhi, unsa ka rising sun. Screw! Way! Woy! Heh! Heh! Holiday season na pod, feel na kaayo ang vibe sa December. Dagan ka plano, paliton murag unlimited ang number, pero ang bonus wa pa, sige hulat murag love life nimo. Dagang kag wishlist, pero bulsa kay walay tawo. Gasigig ato kar, pero kat ragyut kuto, kay ang presyo sa mga paliton murag ga body build ni bulk up. Excited kaayo ka, pero mas excited ang kantidad, kay mas dako pa sila kaysa sa bonus nga ginapaabot nimo brada. Yay yay yay, bonus na ko kay diet man kuno, maodi ay nag-diet put ko sa gifts na ako ihatag ninyo. Sunod na lang tatimbol lang sa tiktigom, kay karon panahon na ang palitog regalo murag exam lisod tug utro. Bonus nga diet ahak ning December, magparty ta, pero bulsa kay na embang. Pag abot sa yeren pati nagdinaginot naman ko, hatag ko gift sa loved ones, pero gamay ra gyud boss. Oh, ning justify pa ko diet man gud akong bonus ron, pero tinuot ni burot ang gastos sa koranggi pa dako rason sa mall. Sige tan-aw, pero tan-aw ra gyud, kay ang presyo murag sa langit ba, taas ka ayo jud. Wishlist na ko nagtapok murag basura nga way labay, pero ambot kanon ning gasto na ko oy malingaw man sad ko usahay. Ay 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 ay, bonus na ko kay diet man kuno, maunang diet usa ta, tipid-tipid sa gasto. Sunod na lang ta boss, kay ngilad ang
gikisa kuryente, bugno kayo. Niabot ang New Year, gusto taog boom boom nga speaker, pero na short ang budget kayang handa gustog bongga dinar. Lechon dire, pansit dito, macaroni, salad pa. Pagkahuman ahak, nakarenta na lang kog video keha. Pagabot sa Pasko, ug bagong tuig dapat daw bago. Bisan sinina lang daw o sapatos nga bago, pero unsay nahitabo perti ka gasto sa uban. Mangutang pagani aron lang mapot sa feed ug Instagram. Pagabot sa Enero, magaguroy dayon sa kwarto, kay ang utang murag ex magsigig balik og pangulit nimo. Yeah man, gasta season completed. Bonus nga diet, utang nga unlimited, pero smile ang gapon kay holiday vibes bitaw. Boom boom, why speaker, pero okay ra. One love, one lang. Yeah man, skirt skirt, holiday vibes, December mode, boom boom skeng skeng. Hayayay, pull up selector, silingan pressure rhythm. Why? December na po, sugod na ang lingin. Silingan ni mog fashion, pirmi ka maung-ung. Hey, hey, palit siya bagong bag, ikaw na pugot sa tanaw. Unsay brand ana friend, murag gitusok akong kala. Yaman, kaya kung nasa'y bago, dapat nakapon mo alkanse. Bahalag walay budget, basta lang dili ma-OP hultay. New trend diri, new trend dito, murag ikaw gibingo. Sa utang o gasto, bing bang bong bong bong. Bagong tuig pero bagong stress, stress. Vibes oh no, ay ang silingan ni mo bongga kakayo. Dress bongga good, ka good, ka good. Nag-makeover ka para di ka ma-left behind. Keep up, keep up, keep up. Pero ending ni mo ka-hyperte ni mong kapuli ki-friend. Wahaha, Ire! Bagong looks, bagong drip, bagong resolution, pero ang tita ka ni mong nipis kay murag dissolution. Flatman boss! Holiday season pero walay pahulay. Hema o maning competition sa silingan. Way away, warrior vibes ni ato kamal. Kay gusto ka ma-level, level up boss. Pagtanaw sa presyo, murag ni buko imong kalbaryos. Revel boom, mekop mekop, bagong hinapay. Pagtanaw sa total, hala ka di, amaunsa na lang ni bay. Ay karamba, pero syempre dili ka magpaalkanse. Stand tall, di pugos ni mo palit. Bisan halos wanay kwartay sense, money gone. Puff, pagbuli ni mo sa balay, nagpasikat pa ka. Pero imong naong sa stress, murag way tulok-tulok ka adlaw ba? Tulo-tulo ice boss, yeah. Boss, boss, tanawa akong dress. Kung nga kayo pero ako utang mas bongga pa yun. Oh Lord of mercy, skirt, oh no, oh yes. New year, new me, pero sam ragi hapon kay walay choice. Silingan ragi hapon ang kontra pirmi ron. Rhythm clash, niya na pa judi mong silingan. Ay wow, social kakaron. Wow, wow, wasiya kabalo, kapila ka nagmura og auction sold, sold. Natagbaw siya tanaw sa imong shining earrings. Ikaw sa smile, smile, bisag ka crush, imong savings crush. Landing, pero bahalag stress. Kay tsada kay vibes, Ire, Ire. Reggae, reggae lang, ayaw padalag tribes. Kay holiday season, malingaw lang ta. Bisan pagsilingan ni mo, pertigyod ka paasa. Yaman, bagong tuig pero bagong stress, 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 stress. God bless, silangan ni mo trending, ikaw na pugos. Put impress, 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 impress. Bagong looks, bagong fit, bagong resolution, pero murag sayop imong financial execution. Money down, kaboom, pero kokera boss. Kay vibes rage hapon, every vibes all day. Basta reggae beat, ang malingaw tatanan. One love, one love. Relax lang boss. Reggae flow na put, reggae melody. Padulong nagpadiwa ko'y klarong regalo. Way, way, pengagibog japon, hangtod karon unsa man ning plano. Ay, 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 nakauna-una brief kay buslot man tong amigo.
ako na lang ning ipatabo. I did ya man. Ay, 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 Christmas drama na sad. Ay, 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 tago-tago sa gilabas. Slide left, slide right. Ay, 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 December na bitaw. Ipaning lang ko ni Faith ko lakaw. Ninja move ba? Christmas party hapit na. Nipis kayo akong kwarta. Murag cellphone nga low but di kaabot tugtunga sa raffle draw ng uro ko. Unsay angay ihatag na ay amigong brief buslot murag alien nga pangawas. Pwede ni na ko ihatag ko naglibog. Basig mo react siya bay murag gipakulawan ko ni mugog niya na patong akong kailangan kong gisaaran sa una December kumuhatag kuno ambot unsay nahitabo sa iya. Karon December na sige chat sige ring murag LBC nga mangita gilita ring nga missing. Ako kay ni vanish murag magic sa stage kay hadlok ko sa tingog niya nga murag collector rage. Padulong nagparty wa ko'y klarong regalo. Regalo baby. Naglibog Japon hangtod karon unsa man ning plano. Nakauna-una grief kay buslot man tong amigo. Buslot reggae. Pero basin masuko ako na lang ning ipatago. Katapos ay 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 Christmas drama na sad. Ay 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 tago-tago sa gilabad. Ay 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 December na britaw. Ipaning lang ko ni Faith ko lakaw. Ninja move ba? New Year boss sabot ni mga ligo tagdagat ha. Pero deep inside ako gusto jud ko swimming pool ba. Limpyo tubig haya kaayo walay baho. Dili sa magdagat na mo nga murag chocolate nga brown kaayo. Pag-abot na mos bye-bye. Grabe ang hangin murag electric fan nga na ay atidug gustong manglingin ang barkada. Sigeg ingon okay rally bro. Pero wayusan na mo gahunahunag mo lang oy dito. Maotong ending naligo rami sa banyo. Sa balay sa among amigo nagregay ug hilak-hilak show. Nag-shampoo mi samtang nag-beatbox ug yaw-yaw. Low budget tigo clip pero proud gihapon bitaw. Pagkaugma boss ako na pudang gi-pressure. Kay ingon sila bay ikaw hot sa next adventure. Wala ko'y idea murag teacher nga walay lesson plan. Ako right to bag basta reggae lang tatanan. Nga ingon akong barkada bay magdala ka snacks ha. Ako kay sigig smile pero sulod ko nang urog ba. Kay wala ko'y budget murag student nga way baw. Motong nagdala ko skyflex ug usa ka stick na chicharon. Pag-abot sa venue akong snacks gi-display. Ning hilom sila tanan murag nag moment of prayer. Pero okay ra katawan ra gihapon among tropa reggae way of life bisak pobre lingaw basta kompleto ta. Regalo nga brief dagat nga walay gada utang nga December ako nga sige dagan. Run boss run. Barkada nga plano kayo pero way tinuod buhat ingon sila beach trip pero ending siya rami naligo walay ahat. Holiday season walay klaro pero lingaw gihapon bisan way ayo. Basta barkada kompleto di mi mabitin reggae life boss chill lang keep smiling. Padulong na party wa ko'y klarong regalo. Way yeah. Naglibog Japon hangtod karon unsa man ning plano. Ay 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 nakahuna-huna brief kay buslot man tong amigo. Buslot forever. Pero basin masuko ako na lang ning ipatago. Ay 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 holiday holiday walay klaro. Ay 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 ipaning lang ko gabi pa to. Ay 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 barkada puro plano pero ending sa siyara migligo. Siyarego. Yeah man Christmas reggae Buslot Brief Nation Tago-tago associate.